Daw nak pagasa daw nak bangis ako kuasing no kay kuha paning tapos unta na ako na Lah, naalagi si Grace. Kisang kauban niya. Ay, iyang papa. Ipawasing siyang motor. Ay, hulat-hulato na kung mulakaw iyang papa kay para makapabor na po siya aray mabilin niya. Tago-tago sa kay panigatan ako si Grace ba. Mulakaw man iyang papa tingali ron taod-taod. Murag busy man iyang papa o murag. Ay, salamat. Murag ibilin yun day siya. Huwag siya na lang mabilin magwasing sa motor. Nagtarungan brush niya ha? Oo po. Tuig ka itong motor, may manugaw kayo. May masing-masing. Ayan na dia, brush ka na lang kilit. Kilit lang. Kilit lang sa motor mo. Delicate made brush. Di ba pa naman kay lakaw karon pa? Asa? Bigos ba to? Mungkin mo ba nga mag-meeting ba mo ato? Karon man ba tong pitsahan? Hala, tama. Di ay karon man dahito no? Nya, unsa man tani ron pa? Saon man na? Kakaya ra ka mo limpyuan eh? Oo, kaya raman. Limpyuhi lang. Niya ko lang paano niya diri. Ako na malimpyo malakaw ka? Kato lang sang isa ka motor akong dalaon. Sige. Ha? Oo. Limpyuhi lang ha? Oo. Taruga ka na May bala ni ka. kana makuha jud ang mga hugaw niya ha? Ito lang say bala diri. Di ako lang sana be. Sabunin no. Oo. May lakaw na ba kay malit ka ba? Sige na. Bili lang diri, humanin mo niya. Bili lang diri. Oo. Para na ko niya. Balik lang ko dayon. Oo. Sige. Uy, lakaw iyang papa. Wajib ko nagkamali. Magkapabor dito ano ron. Ulo na ko. Wah! Ano po dali ka diri kol? Unsa naman po ka diri? Isugo ba akong babang mag-washing diri ha? Anti kabangan, naglisod kag Sinabok na sad karon di na sad ko katiwa sa washing ani ron. Layo pa lang ko, kabalo kong naglisod kag wasing sa motor. Kabangan tika ako'y wasing. Wadyo ko naglisod Ako'y kol. wasing. Muna kong kalagutan sa imo basta na ka diri kol kadi ko ka concentrate sa kong trabaho. Tabangan, tabangan. Hawa kol, hawa kol. Basta ko, Ay, gusig labot-labot. Hindi man imong trabaho. Ako man ang trabaho. Dili na imong trabaho ba?
naluoy ko sa imo ba kay imong papa gibiyaan ka, gipasagdahan ka. Kadako na lang luoy, kadako na lang luoy. Paminaw sa ba? Ha? Ricol. Nakit-an ti ka ganiya nga imong papa gibiyaan ka, gipatarbaho ka ani nga iya man ta trabaho. Karon naluoy ko sa imo ako'y wasing di. Salamat ko wala sa papa diri, nas papa diri ah. Ako'y wasing di. Utok. Ayaw ko ba? Ayaw ba? Mabasa tao? Dili man imong trabaho. Ako'y trabaho gani no kay kabalo biya. Ano nga? Kuan ba? Kuan trabaho dili na imo. Kaya lagi na ako. Ako gisugo ni papa dili ikaw. Ako'y trabaho ba? Ayaw ko ba? Ako'y trabaho ba? Na. Para di ka mahago ba? Sayang kay imong Ilabot og bago ko. Oh, sayang kay imong kagwapa oh, tighinlo ra kag motor. Labot Ricol. Ako'y Dili lagi nimong trabaho. Ano ko ba? sayang kay imong kagwapa ba? Pahinloon ra kag motor. Bulingit kay motor nya, gwapa kay ka pahinloon ka ana. Sugot kay ka ana. Trabaho man naglalaki, di man trabaho og babae. Siyempre wala ay sinabot na ha. Ako'y Hawa ba? Ako'y hinlo sa motor nimo ba para di na ka mahago. Ang imong trabaho matulog ka, magtan-aw sa kuha. Ay, ikaw gisugo, ako gisugo ani, dili ikaw hawa. Ya, hawa. Ayaw lagi. Hawa. Ay lagi ba? Ako lang kuan pa yan. Ako lang lagi bakit? Para madali ba? Para madali. Sige, wala de. Ako sa'yo. Ano ba trabaho ani? Kita mahago di kita ako. Sayang kay imong kagwapa ba? Unsa man sa papa nimo nga pasagdan man kaning trabaho. Panglalaki man nga trabaho oy. Dapat dili kanya pa. Kung ano na ani dapat lalaki jud ning trabaho jud. Kabalo biya. Ano nganong mutabang jud ko sa imo ha? Oo, na ikaw ako sa ikaw. Kani, no? Ikaw ako anak ikaw may nagkuan ko na. Dugay di ba ako nagkapaniyod sa imo ha? Amebe, mani mo tarungon ko ni. Amebe. Ako lang. Oh, ano ka tarungon din. Ako lang trabaho Oh, ba? na may hugaw ko. Ayaw ba? Kay dili ay sa ba? Oh, Abi na sa ba? Dili ko ka ako makit anti ka mahago ba? Ay lagi. Ako lang trabaho. kabalo mo dito. Kabalo mo lang sige. Kabalo ka. Ako lang ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Di ako lang. Ako lang ba? Tiwason lang nako ba? Dili ka kabalo mo. Ayaw ba? Ano mo wasing ba? Kabalo ka Grace, dako gito kaluoy sa imo Grace. Makit di ka gusto makitan mahago ka ba? Kol wala ko nakilala sa Sino ba? Kol nakilala ko. Ako'y kwabe. Oh, tanawa, natagak na hinuod. Dahil mangutang ulo ko. Ako lang Ako lang lagi. Dagan pa kay Ako lang hugaw. Ako lang wasing ba? Ano ya? Ako lang ba? Dili di ako. Di man masukos papa gud nimo, malipay nos papa nimo gitabangan ti ka. Pagdali ko na. Ako lang lagi. Ako lang wasing ba? Ako. Wala Ano ba? Ako. Ako lang lagi. Malakas man imo mong magkuan. Ayaw ba? Ay, ako lang lagi. Ako lang wasing. Papa nimo palakas ko. Di ko makuha mo ko. Ano ba? Ako lang wasing ba? Ayaw lagi. Tanawan, nahago na inog ka. Uy, Grace. Ako lang anak ba? Lagi nimong trabaho ko lang ko. Di ko gusto mahago ka ba? Di ako lang anak bi. Awa, di ko ba sa mo? Oy, pasablig ka Ako lang anak ba? Pasablig ka nila. Wala ka Ako lang trabaho anak ba? Wala ka pasablig ka. Ayaw ba? Kay ako lang trabaho anak ba? Wala ka pasablig ka. Ako lang trabaho anak ba? Hey, Patuo. di ko gusto mahago. Di ko gusto mahago ka ba? Sino ba? Hawa lagi kol. Gusto na ko pagbiya nga wala pa man kanaman sa imong trabaho. Sabi ay kol. Gusto lang ti katabangan ba? Ay sige ngunit ba kay nyakis wala na ako nyakis. Ako lay gula. Ako lay himo, ako lay trabaho anak ba? Ayaw kong sigurong ko. Gusto man si Grace. Malo ko na Tabangan yung nakay kwantol ka nang Usay na ay kuan. plano na ko. Tabangan lang ti ka anay ba? Nakay plano ko kung naligo ko dire yo. Yung sa ko nimo kung naligo ko naghubo ka. Dili man to anak ko lagi. Akong gusto ba kay tabangan ti ka anay ba kay? Nado kay parang plano nga balik ko. Ay amin abi. Amin ko padala ko mo Ano ba? Uy. Ako lay. Bahawa lagi ko sabi ka karon ko. Sabi ka dili. Ako lang. Bahawa. Oh. Grace, ako lang anak ba? Uy. Grace. Ako lang anak ba? Bahawa.